Maayong buntag, maghubad ko karon sa palad ni Leia diha sa Japan. Ikaw labing ka nga pagka babae. Unya ang imuhang partner ana ay mga kagahapon sa unang panahon. Unya ikaw ana asad kay mga kagahapon sa unang panahon. Unya ikaw buutan nga pagkaanak, manggihatagon. Unya ana ay daghang masina diha kanimo. Nya samok ang imuhang palad, daghang mga kuris-kuris. Unya ikaw mugunit unta kag kwarta pero muawas kay ang imuhang mga banglis nang awas nangambak sa imuhang tapad nga tudlo. Ug naay imong hinipusan nga kwarta, muawas jud kay ug naay mangayo di man ka makabalibad. Unya ikaw maayo ka sa negosyo. Pag negosyo kay ang negosyo mao imuhang number 1, ang trabaho mao nay ikaduhara nimo. Ug magnegosyo ka, mo show up jud ka, mo asenso ka sa imong kinabuhi kay maayo ka mo pasikot-sikot og negosyo. Unya perting samok jud sa imong palad. Grabe og mga lalaki nga naibog diha kanimo, dugukon ka og mga lalaki. Unya ikaw kugihan, ana asay imuhang pagkaluuran, pero dali ra ka maulian. Ug makadungog kag mga istorya, mutingkag ang imuhang duwanggan. Ikaw sa dili sad ka magpadaog, musukol jud pud ka. Unya ang imuhang tudlo ning tupong sa baglis sa imuhang tapat nga tudlo. Ang imuhang paningabuhi sakto ra. Unya ikaw maayo jud ka maningabuhi. Ana ay mga kalampusan nga moabot sa imuhang kinabuhi nga dili ra nimo damhon. Unya ikaw ana ay mga kwarta nga moabot sa imuhang kinabuhi nga dili lang nimo damhon. Paningkamot kay ana kay daghang naghulat sa imuhang kinitaan. Unya ikaw grabe ka kamatinabangon og mga ginikanan ug mga igsuon, pati pa extended family. Unya ikaw taas kag plano sa kinabuhi nga gusto kang magpalit og balay, yuta, mga sakyanan kay gusto nimo nga ang imuhang mga igsuon hapsay ang dagan sa ilahang kinabuhi. Kay ikaw dili man ka gusto nga ang imuhang mga ginikanan ug mga igsuon magkalisod lisod. Gusto nimo nga ug unsay anaa nimo karon imong i-share diha nila kay aron hapsay ang dagan sa ilahang paningabuhi. Unya ha, naay daghang masina nimo. Unya ikaw makaanak, 1, 2, 3. Maunay hubad ha sa imuhang palad ug daghang salamat sa imuhang pagpadala sa imuhang palad.
ug ikaw nataw sa November 11. Ang November 11, lucky number, swerte nga pagkatao, swertihan nga pagkatao. Dili magpaulahi sa panahon, mukamas aron moasinso sa kinabuhi, kay ana ay daghang mga plano nga abuton. Gusto nga magpuyo nga hamugaway, gusto nga muuswag sa kinabuhi. Unya ana ay daghang mga plano sa kinabuhi nga gusto jung muuswag. Mao na ikaw nga gusto gyud ka nga makapalit ka og mga yuta, balay, mga sakyanan, mga alahas. Unya ikaw dili jud ka dalo manggihatagon ka nga pagkatao. Unya ikaw og makadungog kag mga istorya, dali ra jud po kang masakitan. Ug naay mga tawo nga makasala diha kanimo, dili jud nimo mahikalimtan, pero imo lang bakwion ang tanan aron way samok. Pero nakatatak na sa imong kaisipan nga kanang tawhana dili maayo. Unya ikaw ana adyoy mga swerte nga moabot sa imong kinabuhi. Paningkamot lang kay ana ay grasya nga moabot sa kinabuhi nimo nga dili nimo damhon. Kay ikaw kugihan nga pagkatao, magpinsar o unsaon pag-uswag sa kinabuhi. Unya ikaw dali ra ka maduulan og mga tao, approachable nga pagkatao. Ug ikaw makamatikod sa usa ka tawo nga matinud-anon diha kanimo, grabe ka, imo jud silang labuan. Ang iyahang kamaayo imo gyung labuan. Kay once mo trust kag tao, musalig jud ka. Bisan pa og wala ka na swito, musalig jud ka usa ka tawo ug imong nasinati nga kini siya maayo nga tawo. Kung ikaw makamatikod nga kining tawhana dili maayo, mulaylo ka, dili na ka magtagad-tagad. Ingana ka nga pagka klase nga pagkatao. Unya ang mga plano ampo lang, kay aron matuman ang mga plano sa kinabuhi. Kaya may kumos sa mga pag-ampo. Ang mga pag-ampo mao jay pinaka-importante sa tong kinabuhi. Unya ikaw mabalakon, mabalaka ka sa imong mga ginikanan ug mga igsuon. Usara ka tiks, pag mo tiks gani, mangita jud og paagi aron makahatag. Mao nay hubad sa imuhang natawhan November 11. O daghang salamat Leah sa imuhang pagkanunayong pagsuporta sa ako ang YouTube channel. God bless sa imuhang pamilya. Mo shout out ko diha sa ako ang mga friends, si Jelord, si Charles, si Pilora, Lovely Mikay, Mers Vlog in Japan. Ug daghang salamat sa inyong pagtabang diri kanako, ug ilabi na gyud pod si
Maritsu TV Vlog. God bless na tong tanan. Maayong buntag.